pag-usik-usik sa binhi sa kinabuhi. So wala kay daotang intention, dili siya matawag nga dautan. Pero kung gahikap-hikap ka ana kay wa ka paduga sa imong asawa, mao na nga imo na laman ang imo na lang gi-divert ang imong una-huna anang dapita, lahi na po na nga istorya makasa na. So mao bitaw na nga ang simbahan ato ning klarohon ngano man nga naa may mga bana nga bisag minyo na mo-commit sila og masturbation. Ang tubag ana kay naapoy mga asawa nga mubalibad sila sa ilang mga bana bisan og way bugat nga rason, way rason nganong mubalibad. So mao na nga ang asawa nga mubalibad sa iyang bana nga way igong katarungan, makasa kaana, refusing of marriage obligation. So asa man na mabasa atong basahon sa 1 Corinto kapitulo 7 bersikulo 3 hangtod sa 4. Ang 4 lang. Ang asawa dili maoy magbuot sa iyang lawas kundi ang bana. Ug ang bana usab dili maoy magbuot sa iyang lawas kundi ang asawa. Ayaw ihikaw ang inyong kaugalingon sa usag-usa. No, ayaw ihikaw. So mo na nga makasa ang imong bana, nakasa siya kay nakakommit siya masturbation, pero unang sadaan ang asawa nganong wa man magpadog. Naa may mga asawa nga di magpadog sa bana kung di mohatag og kwarta ang bana. Nganong ga-practice man kapag kaburikat nga imo man ang bana. Unsa man ang matawag magburikat, nganong magbabayad man ka? Imo man ang bana. Nga naapoy mga bana nga di pod mohatag og konsumo kung di pod patak-angon sa asawa, abuso na pod na. So hinumduman na to nga ang pakighilawas sa magtiayon buhat na siya sa gugma, dili na pahungaw sa kaulag. So ang sex di ay sacred siya, pero ma-abuse siya kung gamiton naton siya nga kanang selfish motive. So mao to itubag sa pangutana nga ngano kahang gihikap-hikap man animo, aton ang klarohon ug unsa kahay nakaingon ana. So dili automatic nga sala, gawas kung ang imong pagbuhat ana bunga sa kaulag. Mao na nga sa gyud bataduna nay kaulag nga nagtangag. Mao to itubag. Okay, follow up niyang pangutana, Brad. Mayon siya, Brad, mapasaylo pa ba ang sala nga gibalik-balik? Gibalik-balik pagbuhat? So ato ning klarohon nga dunay ang sala di ay dunay gitawag atog sins of malice napoy sins of weakness. Kanang sins of malice kanang yung nabalik-balik nagbuhat ng saa tungod kay magbantay ta ning gitawag og presumption of God's mercy. Sa man ang presumption? Kana bang sobra nag-abuso ta, nag-presume ta nga kaluy-an ta kanunay sa Ginoo bisag wa tay paghinulsol sa atong mga sala. Karon ang paghinulsol di ay naatay firm resolution nga atong bag-uhon ang atong kaugalingon pinaagi sa pagbiya o pagtalikod sa sala. Buhaton na to ang tanan, mangayo ta grasya sa Ginoo nga dili naunta ta mahagbong pagbalik sa maong sala. Pero dunay mga sala nga bisag imo nang gihinulsolan tungod lagi kay addiction na siya, na-addict na kagipangita na sa imong utok nga maong sala, bisan pa kung dili na unta ka gusto nga buhato na, pero inigabot sa mga grabe nga temptation, mahagbong kapag balik sa maong sala, maunay weakness na siya. So kung kana siya, depende sa pare nga moy mo imong confessor, ma-detect na niya kung kinasing-kasing ba ng imong pagkumpisal o dili. Mo bitaw nga nay uban nga sige kumpisal sa ilang mga sa. Nay uban ana nga moingon ang pare nga ana ra balik og kumpisal og klaro na kang gahinulsol. Tingali nakita sa pare nga wa siya planong wa mag-effort nga mapugngan ang maong sa. So kana di ay hangahag ra ta kaayo nga okay ra magbalik-balikon ako ning saa kay naabi tay kumpisal. Di jo ka mapasaylo ana kao man kay klarong paghinulsol. Pero naningkamot ka nga dili na ka mahagbong anang saa. Pero dili lang gyud na lang gyud mga instances nga mahagbong gihapon ka tungod sa weakness, mao na nga pwede mo na nga mapasaylo jud ka ana kung mokumpisal ka ana kay nakasabot man ang Ginoo sa imong limitasyon. Pero alang sa mga tao nga nagsuffer sa gitawag atog addiction o kanang pagkaulipon sa sala nga balik-balik, mas maayo nga magpa-deliverance mo
Kay ang prayer of deliverance makatabang na siya nga makas out ang spirit of addiction. Kay naa may daw tang espiritu nga gapaluyo ana unya aron napay mga prayer ana labi na prayer against unsa toy naka-addict nimo unsa tong saa nga balik-balik kinahanglang makas out ang yawa nga nagpaluyo ana aron dili na ka maglisod pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Mao nito ba? Okay, dugang pangutana matud pa din ni Brad about marriage. Matud pa kaning unsa may ground or serious ground, Brad, para maanal ang kasal? So, dunay tulo ka kan matawag ka basihan para ang usa ka kasal maanal nga ground for annulment. Number 1, lack of consent. Mayroon kag lack of consent, ikaw nga nagpakasal napugos ra ka. Sa sinugdan, ibutang ta, napugos ra ka og pakasal kay gitiunan magkagsyatgan samahan. Sige, ayaw pakasle, sige takase ning imong obligasyon kay mabuak ning imong So tungod sa kahadlok, nagpakasal na lang ka. So lack of consent, dili full ang imong consent sa dihang gikasal ka. So kana ground for annulment na. Sunod, lack of capacity. Wa kay kapasidad ibutan ta kuwang og pangisip. Mao bitaw nga dili gyud angay kaslon ning naay mga sakit sa utok, kana bang naadoy grabe nga mental disorder. Kay ngano man ang kaminyoon ana dili niya mapulfill ang iyang obligation. So kasuhon na siya na siya psychological incapacity, di niya matuman ang iyang mga obligasyon, isip bana, isip asawa, kay di man puno ang salabutan. So mao na no nga lack of kanang capacity. Na ikatulo, kining lack of canonical form. So may kag lack of canonical form, ibutang ta ang gakasal nimo piki nga pare, adi gito balido nga kasal. Kay kinahanglan ang kaminyoon ang chief witness pare nga Katoliko. So mao nay kuan ana tulo. So mao na i-check na siya sa canon lawyer sa kung katong inyong kasal wa ba ka mapugos, wa ba ka giilad. So ingon ana daghan na naana siya yung mga basihan ang canon lawyer. So ang mahitabo ani kung pananglit kanang paminaw nimo murag naay ground for annulment ang inyong kasal, duol mo sa inyong pare para magiyahan mo. Kay kung maglisod ang inyong pare, i-refer man mo niya sa canon lawyer sa inyong diocese kay para malamdagan gyud mo para mahatagan og giya o sulbad ang imong problema. So dangop gyud ta sa otoridad sa simbahan. Mao nay tubag ana para sa annulment. Okay, related gyapon Brad, matud pa niya yang follow up, Brad, sayop ba magpakasal og laing relihiyon? So sa canon law, sa atong balaod simbahan, usa sa mga impediments sa kasal kana gyung dili ta parehag pagtuo. Kay ngano man namanggod nay mga risgo. Kung pananglit, di ba ang mga ginikanan, ang tuyo no, nganong usa sa mga purpose sa marriage is kining mutual help na kay katabang paingon sa kaluwasan. Kung di mo parehag pagtuo, maglisod ta nang dapita. Kaya di man mo makasinabot sa pagtuo, mao na inyong awayan. So impediment yun na siya. Ikaduha, makahatag na siya confusion sa inyong mga anak. Kay makaingon ang inyong mga anak nga okay raman di ay laing Katoliko si papa o si mama lahig relihiyon o kapuyon ko nga mosimbas Katoliko are na po ko sa laing kuan. Murag ma-confuse sila sa ilang pagtuo. Pero usahay naay mga instances nga i-grant sa simbahan ang mixed marriage. Unsa man ang mixed marriage? Usa ka Katoliko ang bana bakaha, unya ang iyang partner is dili Katoliko pero valid ang bunyag. For example, kanang Presbyterian o evangelical nga valid ang bunyag kay Trinitarian formula. Hatagan siya dispensation nga pwede sila kaslon mixed marriage pero naay kondisyon. Ang kondisyon sa simbahan, una, kinahanglan nga ikaw asawa nga dili Katoliko, dili nimo kabigon ang imong bana nga Katoliko sa imong pagtuo. Ang tuyo sa mixed marriage aron ang Katoliko nga bana or asawa makakalawat, dili siya magpabilin sa estado sa lang mortal. So mo na nga i-allow lang na siya, dunay mga cases nga i-allow na simbahan. Ang kondisyon una,
dili pwedeng ang partner nga dili Katoliko, dili niya kabigon ang iyang partner nga Katoliko sa iyang pagtuo. O ikaduha, ang tanan nilang mga anak kinahanglan bunyagan sa pagtuong Katoliko ug di manghilabot ang partner nga dili Katoliko. So mo ni mga kondisyon ana. So mo na nga dili gyud basta-basta na kay nganuman ang simbahan gahuna-huna sa kaluwasan sa tao. Mo gahuna-huna sa kaluwasan sa tao. So mo nga una ang pangutana dili badautan nga magpakasal sa laing relihiyon ang kuan jud ana makasa gyud ta kung ato nang ipugos, pero naapoy mga dispensation naapoy mga panahon day nga muhatag og dispensation ang simbahan nga pwede ra basta makomply ang mga kondisyon, dili automatic nga sala. Mao toy tubag. Okay, daghang salamat Brad. Kabahin ni sa religious items Brad. Na ako noy nagpa-bless dinhi, gi-bless na ang religious items, pero aya pa ang bayad inig-uli na sa ilang balay. Balido ba daw na nga pamaagi? So sa mga yun ana murag pastoral ra pod nga approach ibutang ta kanang need jud niya ana nga item pero wa sila ka are kay wa kay kwarta pero mubayad lang sila, dili na siya dautan kung ang ilang gihatag nga bayad katong sibo ra pod sa presyo sa mga item. Ayaw na patungi. Kay makasa kag simony ana kay imo naman ang gipaginansyahan kung ang bayad is pauli lang sa presyo kay iyog kanang kuane lang ko kanang apili lang ko bayran ra kanako unya dili na dautan. Pero kung imo na nang patungag 5 o labaw na katunga po imong gipatong o pagpalit no ani 50 ra ni unsa kay giblessingan namang Father Darwin kay gamhanan man na mao nang 100 na ni karon silutan kas Ginoo na kay simony man na. So unsa nang buying and selling of sacred object kanang mga labi na sacramentals kana nga sa gitawag nag-simony, simonia. So mao na no nga dili siya dautan kung dili nimo paginansihan. Pauli lang sa kwarta kay kanang kuan lang ba nagpadara man siya nimo. Mo titubag. Okay, time check 11:33, so we have 12 minutes more. Okay. Dugang pangutana Brad, matud pa rin ni Brad, sala ba kung makakita ta og sexy og nagpahubag-hubag nga babae? Unsa mapod nga sala Brad? Binyal ba na or mortal sin? So ato nang iklaro nga lahi ang lustful desire kaysa attraction. Iwatan ta kita kagwapa, sexy, na-attract ka, pero imo lang tong gi-ignore, taman ra diha ba sa attraction? Wa nimo tinguhaa nga wa moingon na kag seksihay gwapaha oy unsa gitutok jud nimo imong mga mata wa jud nimo gilingiw unsa ga imagine na kag stila no lamia teline nakasa na ta sa hunahuna unsay giingon ni Kristo nga kun mutan-aw ta sa usa ka babae ubos sa malaw-ay nga tinguha nakapanapaw na ta sulod sa atong kasing-kasing. So adultery sa kasing-kasing, pagpanapaw sulod sa kasing-kasing, minyo na ka. Unsa gitinguha nimo ng bayhana, mo maangay jud na nimong ikumpisal. Pero kana nga klase sa pagpanapaw sa na siya, pero mas bugat gyud tong pagpanapaw nga consummated. Kana gyung ang imong gitinguha, nagtinguha po nimo nga inyo jung gibuhat ang dili angay buhaton, mas bugat ron. So mao na nga nakasa taa na basta ang atong pagtan-aw sa maong babae dunagyoy lustful o mga sexual desire. Pero kung attraction lang, igo ra ka na-attract siyang beauty, nga taman ra sa attraction, dili siya sala. Mao na ito ba?